Kumbati na po mga bay. Gatay tutan na raw. Tapos buwan. Duty na po karon. Kuan siya keng magi atong sa gulag kamunggay. Dia sa tagbuwan. Magtubor po to. Para makapalita og pahan sa mga bata pag-abot sa Domingo. Pahan og asin, asukar. Gusto ka kwarta? Dia sa tubo ang ling. Daro.